Mga kabaro, mamalit ni Ibo si Main mga kabaro, no? Dito sa may Surada. Ay, Main. Oops. Oh. Identity ka sa lang. Kaya rani mo. Ito rin magkitaan. Ha? Ay, Yan, ikon pa itas. Ayan lang. Sa'yo mo lang. Kaya vlog, di man mo ka. Okay, ayan lang. Sa'yo mo lang. Basta. Okay. Basta. Oops. Ah. Ito. Itas tadi yan ada itu situ. Ayan na lang, gumo na lang eh. Para hindi ka mabakikaw. Kasi mga kamaruan, nag-struggle lang mo yung start. Siya pala ko. Struggle is life. Sabi mo lang, may ingin. Ano ba? Hindi ka gulit sa tumoy. Ano? Yan to ba kung sa istalan, may na? Ay, mga kabaro, no? Padulong mi og... Ay, idol kasi kung naong. Padulong mi og... Padulong mi sarala mga kabaro, no? Malit mi og... Malit mi og... Ibus. Kapas Pinay, si Bain. Ay. Yun, no? Si Kinain, kumusta Kinain? Kinain, kumusta? Oy! Agay! Gusto mo makita sa camera? Kumusta man ako Kinain? Kinain! Kumusta man Kinain? Ha? Kumusta man? Muna mo ang Bisaya nga hero mga kabaro, no? Ang pangalan niya Kinain. Taga-Dapaw ni mga kabaro, no? Taga-Turil. Agay! Malipay man, oy. Malipay man na siya, basta inyong taga-Turil. Taga-asa man na kaya ay. Agay! Alam, naibingka oh. Naibingka. Ayun na, Kinain. Puyo. Kapo naman kaya ng dalan rin mga agay gusto ko niya nga yahalang ang kamera. Ano yung mga nindot rin mga kabaro, no? Kaya ang dalan rin mga kabaro, grabe solid, 6 lanes. Padung surala mga kabaro, no? 6 lanes ang dalan, grabe solid. Sa mga taga Surala mga kabaro, no? Shout out sa inyo. Mayad na aga, mayad na adlaw, no? Mayad na aga, mayad na adlaw, no? Sa mga taga Surala. Shout out, solid kayo ang inyong dalan dari mga kabaro, no? 6 lanes. Uy, wala. Ay, Kinain. Oh, puyo, Kinain, puyo. Lagi. Ambil. Gusto niya nasaya ang camera. Gusto ni Kinain mga kabaro, no? Masaya ang kamera. Bisa gusto mga kabaro, no? Sa muka lagi. Una lang ang camera o nanaw sa imo.
Dagway ang Surala mga kabaro, no? Gusto ko niya magatubang ang kamera. Ala Bali Gymnasium. Unsa man siya nga gym man kuan kining sa Surala na siya. Ah. Op, K9. Na kabaro. Sa taon-taon na wala kauli dito sa Surala, no? Mo ni mga 6 lanes siya mga kabaro, no? Grabe solid kayo ang 6 lanes mga kabaro. Nya side by side mga kabalo, nanay island mga kabaro, no? Na mga kabaro, side by side, tika side. Nya napoy Sintira Island, no? Siguro mga pagbalik na mo diri mga kabaro, no? Grabe na ni kahayag mga kabaro. Ya. Asa di ba diri man tumain? Ang ibos? Kuniti may no? O kana, mo naman ang ibos. Oo. Hello. Sila. Dali si Madiri ah. Oi. Ay, tag-ibos mga kabaro, no? Ibos. Okay, dara. Tag. Asa isa? Tagkila ibos tayo na open. Ah. Kinay. Tagpila ibos tayo. 20. Tagay ko balik. 200 tayo. Tag 20. Saan ito eh? Lang ay tuman oy. Kuman. Kini, muron? Oo, muron. Muron. Ay 200 sa ning ibos. Mga kabaro, no? Amo na yung simbahan dali mga kabaro. Our Lady of Lourdes. Nya Barangay Libertad mga kabaro. Tingin Our Lady of Lourdes ako Barangay Libertad. Ha? Kining Our Lady of Lourdes sakop sa Barangay Libertad. Oo. Tagpila gani isa ni te? Yes. Jis. Tagay po ko og Ano man ding dako ni? pulo. Ano gano'n? Ilunggo ti oy. Cebuano te, Cebuano. Ano ka? Muron sila. Pulo. Pwede ugma na bayran te? Ha? Pwede ugma na bayran? May nakay 100 ya. Nakay 100. Oh. Are aman kita ha? Aw ara ka sa kamyo te? Ha? Nakay kamyo? Pila ka na 200, 300. Oh 300. Oh, are aman ha? Aw ara. Uy, gipakapinan pagid nimo te? Ay, hindi na eh. Mahuya kita. Wa nga mo ya timo kay gugma ko kay pakapiti mo. Oh. Ah, 300. 300 sundo. Nakay dako nga silupin te. Kay para isa lang namo. Ay na lang. Amo na ni ibitay. Duha ka 500 nanay dala. May duha ka 500? Ay, si ate kay damo ni si ate kwarta oh. Ate ay maminti gid daghang kwarta ni ta. Ah. Kwarta sir no. Oo. Ano na baligya mo lang. Puto. Puto. Tapos alcohol, tapos ano, ara. Wala. Nasi. Naguro. Ay kadaghan og kwarta ni auntie oy. Kasanaol mo ta ni oy. Naan sa Sicilio. Ara puro dapat hindi dala sa Sicilio. Uy, Taga-asa dai ka no eh. ha? Taga-asa dai kang Davao te. Davao. Oo. Nya. Naman ka Davao ang akong umagad. Uy. Maa. Do lang ni, matina man ni. Ha? Matina. Matina ka? Oo. Wala ko matina bagoy maa. Oh, malada lapit lang. Oo.
Dahon. Mana mo ko? Cebuana di ka? Dugay na ko kami dalaw di. Taga-asa man ka? Diri na ko sa ano. Diri na gid ko na ninyo. Mga anak ko na ko. Manila, Davao, Riyadh, Taiwan. Dami Jangan na. ako marami. Kalayo man? Okay na ni? Dili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Salamat ya. Maray sa kalipat eh. Oh, ay sa? Go. Diinta ni butang mine. Oops. Ano te? K9? Ay, Kinay. Oh, Kuya, ako ng mga German. Jerman? Oh, K9 ni? Grabe, ang basto. Sobrang tawo. Uy. Kapanon. Ay, hindi pa gampason na. Dapat panggaon. Ha? Dapat panggaon ng ido. Pagkabuta akong rumahan. Ikadamo. Termita. Ita, karne. Inang ginubuan na lang binuktok na tapuan. Oh. Lutungon mo ginag mayo. Pag ito na kao, pag ito tatlo, di na nakaon. Na inaman yung kanon. Ako, matapos na. Ako ba yung nakupihan? Pero sila. Mas magutman pa. Okay. Seven. Salamat. Ay, salamat. At ito po ulit din. Dihalan sa Banga. Banga sa unsa kinamain? Parising ko. Barrio 5. Oo. Oh. Diha ito mo nangingiyo. Dili. Ma'am. Mama? Gabisita lang. Sila mama papa na dia. Salamat kay tiya. Iya mga kabaro no. Daghang salamat mga kabaro nas pagkuyog og K9. Hindi. Di na mga kabaro, daghang salamat pagkuyog og see you next vlog. K9.